Oh, yabe. Hindi pa ito bato. Hindi ka na rin baba. So, Adlok siyang mawala yung... ay, hadlok mawala. Ito nang pinaning kamutan. Nabot na jugos dalan sa inapoy. Yan. This is Super Migo ba? This is it Pansit. Huwag akong koyog si hapon. Muna akong tour guide nga. For more than 1 hour kape namin kasuri-suri. Pag makita mga nindot nga biyo, iangat ko niya aning binting kamong turon. O niya. Na siya o. Muna siya lari na o. Dayon. Ang kuan. Ang steel bridge to ara. Nangangat may kipagtuan ako na nindot nga. Kuan. Say lang ani. Dahil nindot nga. Yo. Oh. Muna magagyan o. Muna siya kanindot. Diha. Diha nagitaran anipon. Naabot na may ugkuan. Naabot na may sinuroy sa part sa Manhoyod. Ang kauswagan. Oops. Kapit ang maslide katawan. Dayon. Niangat ko dire kay naman kuno nindot nga byo nya wala man di ay. Kapastilan ra gid trabaho ani. Kaduot pa kog dalaga niya ang motor namo. Ibili ras ubos steel bridge oh. Steel bridge. Ulayat laman detari po. Sige ah. Support ko mo. Adi na laman kay kuyaw. Dayon. Asa de ni padulong ning kuman aning anak kay mauplit na laman may. Na siya. Wang. Muna siya super farm og muna steel bridge muna ang hapon buto dito ang inapoy og kauswagan abot jumi dito ganiha mga more than tungas oras punta sa 4 grabe siyang kwenta murag alien dayon naog natakay ko ano man so ugma or laing adlaw kani kaya pag siya kuhig na ako kito ba kung igagaw kapag umakbaye atong unang na ano rin sa overview manuroy na po sa ban sa may bridge pa sa may bridge pa so ano mo yun na ako din natay mo naman steel bridge ha? Oh yabe bato, hindi ka na rin baba. So, Adlok siyang mawala yung... ay, hadlok mawala. Ito nang pinaning kamutan. Nabot na jugos dalan. Kaya napoy. Lakaw ta. Lakaw-lakaw. Taganahinay god. Puslan man nga. Nagsalaag. Pura man kuan. Kay pagkat tinuora god ane. Di man god ang takor maglag niya. Kay gikan kong gapalot niya. Kay nakasuroy po ko. Aning ako ang igagaw pag umangton igagaw naguba ang spring sa dolong sa ako ang kuan dolong sa motor ba naguba ang spring katong sa handbrake mo tong kung gipaayo nila kay kulo ka balong pun sa gamay nya kuan nahon ana mo dire nga mosuroy inaabot na mislaing lugar sakop sa Manhoyod sa may ano sa kauswagan kauswagan Manhoyod Manhoyod Negros Oriental Improvement Barangay Kauswagan na siya daw drive nice kayo na siya og hapon mama diha ra gyud kutob ang atong panagkaubanay kay hapon naman anid na natong maglimpyos lawas kay padung natajote og sa sunod nga vlog ako lang gyapon muna mo og salamat sa panag-uban og thank you.